highest satisfaction of its stakeholders. Bukidnon State University. Educate, innovate, lead. The Rotary Club of Malaybalay and Rotary Club of Malaybalay of District 3870 is one in the advocacy of eradicating polio in the world. We celebrate one of the Rotary's legacies to the children, giving polio vaccines to keep them from getting the life-threatening polio virus. Join us in the fight to end polio. Help us save lives and give every child a chance at a prosperous future. End polio now. To donate, visit our website at www.endpolio.org and www.rotary.org. According to the United Nations, 1 in 2 women killed worldwide were killed by their husbands or partners in 2017, while only 1 out of 20 men were killed under similar circumstances. 71% of all human trafficking victims worldwide are women and girls, and 3 out of 4 of these women and girls are sexually exploited. Violence against women is as serious a cause of death and incapacity among women of reproductive age as cancer, and a greater cause of ill health than traffic accidents and malaria combined. This is Attorney Sherry May Ovelos Decang, the Gender and Development College of Law Coordinator. In behalf of the Gender and Development Unit and the Bukidnon State University, we are one in saying, help end the violence against women. This is 104.5 DILG-BU 104.5. Bukidnon State University, through the Office of the Vice President for Research, Extension, and International Affairs, and the local government of Malaybalay, through City Mayor Honorable Florencio T. Flores Jr. and 2nd District Congressman Honorable Attorney Jonathan Keith T. Flores, bring you Pag-ambitay daw agkaulian, Share to Heal, a social innovation contra COVID-19. This program is an information, education, and communication campaign to address the 9 dimensions of the new normal on health and wellness, governance and management, culture, education, mental health, media literacy, spirituality, legal, and economics and food security. Join us every Wednesday at 9 to 11 in the morning for a variety of learnings together with our credible speakers. Only here on DILG-BU 104.5 FM. You can also watch the simultaneous Facebook Live through Pag-ambitay daw agkaulian, Share to Heal and DILG-BU 104.5 FM page. Pag-ambitay daw agkaulian, Share to Heal, a social innovation contra COVID-19. Pag-ambitay daw agkaulian, Share to Heal, Bukidnon State University Social Innovation kontra COVID-19. Kini nga programa nagasiguro sa paghatag o pagsabot sa publiko mahitungod sa mga sumbanan, hagit o oportunidad dinha sa gitawag nga new normal o bagong normal. Kini usa ka pamaagi aron maandam sa pagsamot ang publiko diha sa pagwagtang ug pagkunhod sa mga hulga sa COVID-19. Mga labas nga impormasyon gikan sa masaligang tigpamakba sa hisgutanang labigitang mga pribado ug pampublikong sektor nakip ang ordinaryong lungsuranon. Paminaw sa pag-ambitay daw agkaulian, Share to Heal dili lang sa DILG-BU 104.5 FM matag Miyerkules alas 9 hangtod sa alas 11 sa buntag. Please welcome our host, Mr. Walter Balani and Mr. Chasor Leovan Untolan. Pag-ambitay daw agkaulian, Share to Heal. Good morning everyone, and welcome sa atong episode 17 sa atong Pag-ambitay daw agkaulian, Share to Heal. Check your Philippine Standard Time. It is now 9:03 in the morning.
Atong pagtando sa atong University President Dr. Oscar B. Cabanyeles, ang atong program leader. Our Vice President for Administration, Planning and Development, Mr. Dantes Victoria Jr. Our Vice President for Academic Affairs, Dr. Hazel Jean M. Abuela. Our Vice President for Research, Extension, and International Affairs, Dr. Joy M. Mirasol. Siya usab ang ato ang project leader sa programang Pag-ambitay daw agkaulian, Share to Heal. Ako si Chesur Leo Vanontolan from the Language and Letters Department, College of Arts and Sciences. Maayong buntag, BukSU, maayong buntag, Bukidnon. Ako ay si Walter Balane sa College of Arts and Sciences, Economics Department. And welcome to the show. Welcome to the show, Bob. Thank you, sir. Welcome, sir. kita ra bang good, no? So, acknowledge lang nato ang atong mga partners diri sa university, ang atong mga lead extensionist, no? Si Dr. Gemaline B. Paulican, ang atong extension director. Si Ma'am Ananin Pabi Bago Caballero, bago lang ginisulod, no? Ni gawas dayon, nawala parang ano lang, no? Nibalhin sa pikas. Yes. Si Miss John Vivienne S. Belderol on the other side. Hi, Ma'am Vivienne. Si Mr. Richie P. Colado and Miss Loretta Sol L. Dinlayan o ang uban pa, no? Ang mga kauban nato ubay-ubay ang atong mga extensionist. Yes, partner. Pag-ambitay daw agkaulian Share to Heal is Bukidnon State University's social innovation project for the city of Malaybalay, Bukidnon, Philippines. Pag-ambitay daw ang kaulian Share to Heal is also brought to you by the City Government of Malaybalay through City Mayor Honorable Provincial T. Flores Jr. and the 2nd Congressional District of Bukidnon Honorable Jonathan Keith T. Flores. Katuyuan namo niini nga programa ang pagsiguro nga masabtan sa publiko ang mga guidelines, challenges and opportunities nga gakahitabo sa atong gitawag nga new normal aron kitang tanan maninguha nga makatabang alang sa kaayuhan sa atong komunidad. Pinaagi niini nga programa atong mahisgutan ang mga kasayuran, mga best practices, suggested interventions. Pinaagi dinhi sa radyo o live stream sa Facebook. Ug salamat sa Zoom niini nga kahimanaan. Ang pag-ambitay daw agkaulian Share to Heal is a collaborative effort sa atong mga fellow faculty dinhi sa Bukidnon State University alang niini nga katuyuan. All right, no? Atong igrito sa ang atong mga kasilinganan diha sa barangay, kalasungay, diha usab sa kasisang o sa tanan nga nag-view sa atong Facebook live stream, no? Karon nga buntag pinaagi sa DXBU 104.5 FM Facebook handle. Yes, partner. And partner, i-greet po din nato pag-usab ang mga tanan faculty members nga naminaw karon sa tuwa dinhi sa Bukidnon State University. Good morning sa inyong tanan. And of course, good morning po sa atong partner gihapon dinhi sa DXBU, no? Mr. Ganli Diaz, happy birthday sa imuha dinha, Sir Ganli. And of course, good morning po sa Language and Letters Department. Sa akong chairperson, Miss Maricel Inovejas. Imong chairperson po, sir. Ako chairperson si Dr. Cleopas Beth Hakutin, no, sa Economics Department. Maayong buntag sa tanan nga mga economist. Yes. Good morning and happy viewing, Miss Loretta Soldin Layan and Dr. Estela Itaas. Karong buntaga partner before nato sugdan sa ato ang very interesting nga topic karong buntaga partner, no. Mag-recap sa usa kita sa mga nangahitabo atong niagi atong episode 16 rather. No, atong episode 16 sa pag-ambitay daw agkaulian. Atong nahimong nga guest last week si Mr. Rene Boy Takyawan. Si Mr. Rene Boy Takyawan isa ka project, no? Project leader. Tuklas Katutubo Bayaning Pilipino 2019 awardee partner. And according to Mr. Rene Boy Takyawan, adunay mga general priority programs, no, for our IP community. First is the IP education. Second is the Balik Tribo program. Third is the environment.
environmental protection of ancestral domain, and fourth is the livelihood program. O gusab na apod kini na highlight no sa programa ang reading at home with volunteer SKs to teach the kids. With the theme puso mo ang nasa pagtulong. And of course, last week yapon partner, nakauban nato din sa estasyon. Pinaagi sa Zoom si Dr. Lorenzo B. Dinlayan III. Si Sir Enzo Dinlayan mo kini siya nga tuang OSS Dean diri sa Bukidnon State University. Naisgutan niya tulo ka butang no? Inspire or the 3 I's, inspire, involve, influence. According to Sir Lorenzo Dinlayan, student leaders nga wala nakadaog atong niagi nga atong student election may volunteer to serve. Okay, we all know that leadership is an act of volunteerism. They may be included as an appointee, a committee that he or she can be of help. And nag-remind sa si Dr. Lorenzo Dinlayan nga dapat magpabilin ang fire, no? The fire in serving and influencing. So mo ka to partner ang mga gist sa mga nahisgutan last week sa tuang 16th episode sa Pag-ambitay daw ag kaulian. Sa makausab, mo kini ang 17th episode sa ato ang Pag-ambitay daw ag kaulian, Share to Heal. Yes, no, Bob, 17 na day ka episodes, no? Ika-17 na ni. Ika-17 na ni. How time flies, no? Since we started this Pag-ambitay daw ag kaulian, Share to Heal program. Yes, sa atong episode karon sa ika-17 nga episode, we will be talking about resiliency of local government units in the new normal, no? So kaning resiliency daghan nagkuan ani, daghan nagsitaan ni nga word na resilience, no? So pero ang atong ma-relate jud ani diretso nga word is sustainability, paano makasustenar, no, maka-survive, no, ang atong mga LGUs in the new normal. Karong buntaga mga higala, makauban nato ang Provincial. Yes, no, ang Provincial Director sa Department of Interior and Local Government or DILG-Lanao del Norte Provincial Office, si Director Bruce A. Colao. PD Bruce, no? Ang atong guest karon sa first na tong segment. Yes, partner. Pero before ta himamat o before nato sukit-sukiton, makigtuki-tuki ta kay PD Colao, kay PD Colao, aduna kitay video nga ipakita karon. Kani siya nga video is ato makita ato ang Extension Director, Dr. Jimalin Paulican. Yes. Maayong adlaw sa tanan. Allow me to welcome you all to this Pag-ambitay daw ag kaulian, Share to Heal program of Bukidnon State University. BukSU's Extension Unit is cognizant of its goal to effectively and efficiently deliver practical, relevant, and responsive extension programs through the University Extension agenda and priorities. The lifelong learning priority, where this program is anchored, navigates knowledge sharing relevant to the 9 dimensions of the new normal brought about by the COVID-19 crisis. Higher education institutions like Bukidnon State University plays a vital role to broaden access to lifelong learning opportunities and ensure that learning is available to a diverse population. Thus, the need for a narrowcasting via radio and digital platforms such this program. We are so grateful to our stakeholders, experts from relevant agencies, faculty extensionists, DXBU personnel, and volunteers for the realization of this worth-pursuing program. The unwavering support of our project partners is very much appreciated. The City Government of Malaybalay, with the City Mayor Honorable Florencio T. Flores Jr., the 2nd Congressional District of Bukidnon, with Representative Attorney John Keith Flores, with the innovative
and steadfast leadership of President Cabanilles and the Vice President for Research, Extension, and International Affairs, Dr. Joy Mirasol, we are optimistic that we can perform the extension mandate and impact more lives of our partner communities, especially in these extraordinary times. Collaboratively, we can share to heal. Thank you very much. Atong nabati ang atong Extension Director sa Bukidnon State University, Dr. Jimalin Paulikan. Og sama sa atong gikaingon sa unahan, partner ba? Partner Chas di ay. Di man mailan. Naana sa ato ang linya siguro sa Zoom, no, ang ato ang guest karon, no, ato na siyang ginganlan kaganiha. Sa atong topic karong buntaga, resiliency of local government units in the new normal. Og way lain, no, nga atong mahimong bisita, marag nahimo na ni siyang inspirational speaker. Naa siya video nga grabe kay ka-inspiring, no? So wow. But he will talk about the LGUs this morning diri sa atong programa, no? Way laing DILG Provincial Director sa Lanao del Norte nga kanhi taga Bukidnon DILG, no? So si PD Bruce A. Colao. CESO 5. Hi PD Bruce, kumusta? Hello world, kumusta? May adlaw, Sir Chas, adlaw. may adlaw. Ngayon lang muna ako sa katahura, no? May adlaw, kanatong tanan, mayad haldaw, mayad sa masulong. Assalamualaikum warahmatullahi wa barakatuh. Sa atong mga tigpaminaw, of course, my greetings, respects and salutations to the University President, Sir Oscar Cabanilles, kang Ma'am Joy Mirasol, sa atong mga VPs, faculty and staff sa Bukidnon State University, sa mga nagpaminaw karon sa syudad sa Malaybalay, ingon man usab sa Valencia ug sa mga 22 ka mga kalungsuran sa probinsya sa Bukidnon and even beyond sa Bukidnon kay online streaming man kita karon. I thought tama lang kita sa radio but we are online and I'm very happy to be with this program para atong maisgutan o makahatag kitang impormasyon sa ato katawhan sa mga gimbuhaton labi na niining ato ang giatubang karon nga challenge sa pandemya. Again, maayong adlaw natong tanan. Sir Chas, maayong adlaw. Okay, PD imo bang gipangtag ang imuhang mga friends dinha sa Lanao del Norte o apil na sa mga silingang dapit para makatan-aw sa They're watching right now. Ako sila gigna na I have an interview. Isa ko pasamo karon kay kinahanglan nga on focus ko para sa atong programa sa pag-ambitay, no? Kaulian. Okay, it's good to have you with us this morning, PD Bruce. We had a couple of guests already from DILG, no, in our past episodes. But this yes, time, I saw PD, it. yes, gusto na mo yun makahibalo, PD, gikan gid sa imo, no, para sa atong mga suking tigpaminaw. In the larger scheme of things, no, the bigger picture. And this bigger picture is really how LGU governance has been affected by the pandemic. And parallel to it, how the pandemic also posed some changes in the role of DILG. So PD, in a nutshell, unsa ang impact sa COVID-19 sa atong concept sa governance among LGUs? Take it away, sir. Okay, daghang salamat Walto and good to see you. Good to see everyone. Back at Bukidnon State University. I'm still teaching part-time, right? But wala gina gumikan sa COVID-19. Online na ta, wala na face-to-face. But anyway, back to the topic. Dako kayong impact. Dako kayong impact ang COVID-19. But dili mawala or wala siya kausaban as far as the basic principles of governance is concerned. Basic principles on the operations of local government units. And of course, basic role sa DILG as far as capacitating the local government units are concerned, pag-exercise sa atong oversight functions nga na sa atong local government units, paghatag sa technical o administrative assistance, no? But we have been impacted by this pandemic which wala gid nato wala gid nato ni sitawag ani mapanigam-i or mapangandami dayon, no? But we did have pandemics in the past
but siguro kuha na siya sa atong subconscious nga katong mga traumatic experiences of humanity mura gina kuha na to ginasirhan na to atong kaugalingon, but we are facing now the threat, the existential threat of COVID-19, which has brought us the pandemic. No? Since March, when President Rodrigo Roa Duterte declared a national health emergency, kita tanan, we're at a standstill from the national government, paingon dito sa local government unit. Kadyot, no? Kadyot nga panahon, kay nangapa, kita tanan, nangapa. In fact, I would like to explain why the national government adopted a strategy of what I refer to as full-scale lockdown. Like lockdown sa NCR, sa Cebu, dinis Northern Mindanao, ang akong probinsya sa Lanao del Norte was in ECQ, no? March, April. Now, usa ka na siya nga impact. Ikaduha, dako ang ato sad nga mga introspection, no? Dako ang atong introspection as far as governance is concerned. And part of this is paglantaw og unsa ba gyud ang importante nga mga butang nga ngayon himuon sa gobyerno. And in fact, dako usab ang panghuna-una nga mga kausaban sa atong pangagamhanan. Usa ni ana ang dako nga role sa coordination tali sa national government ug sa local government units. And I do believe nga panahon sa pandemya nakita og unsa gyud ka importante ang role sa gobyerno. Kay kon wala na kay makuptan, nothing to go to but to look at government and then what government is saying, what government is doing, and what government would want us to do as a people, to follow certain protocols. So dako kayo ang kuan kining tawag ani kalambigitan karon tali sa individual ngadto sa iyahang gobyerno o ngadto sa iyahang pangagamhanan. And government is stepping up and must step up to this challenge. As early as last April, national government has already laid down the national strategy to combat COVID-19. This was protocols, guidelines were laid down by the Interagency Task Force. Ang IETF nato dito sa taas, mao kana siya ang mag-lay down sa mga guidelines, no? Palisiya, protocols. But this is being implemented by what we call the National Task Forces. Now, ang giya sa national government is ang ato ang pag-approach sa implementation sa mga programs and projects and activities pertaining to battling COVID-19 is nationally directed, nationally guided, but basically the approach as far as implementation is concerned is being localized. Now, that strategy is being summed up by what we call the DITR. Basic, no? DITR stands for detection, which would already include your tracing and testing, isolation, giving premium to treatment, reintegration. So that's DITR. That is why mutong na ay large-scale lockdown nga gipahigayon in the first months after the declaration of the national health emergency, gumikan kay ang gobyerno nangandam. Just imagine, remember, atong March, maglisod kitag palit og alcohol, maglisod kitag palit og PPEs because humanity was impacted. Dili lang ta Pilipinas lang, the whole of humanity was impacted. Now, that provided a buying time for our healthcare system to prepare na dili siya ma-overwhelm sa COVID-19 cases. That provided the government to prepare systems and structures on how to approach the pandemic. Munang karon, we have seen nga medyo nanay easing, no? Makita na nato nga balik-balik na ato ang mga economic activities, but there are still certain economic sector dinha sa economic sector nato nga medyo di pa gyud, no, gasugod pa lang gyud sa pagbangon like ang atong tourism, but ang ato ang national government through our regional development council and of course dinhi sa atong probinsya ug sa mga kalungsuran ug sa mga syudad aduna na gi-prepare nga rehabilitation plan, futures planning, no, pag human sa pandemic unsay angayan nato nga paghimuon. But right now
ang DILG is guiding our local government units on certain aspects on one policy, especially policy formulation. Like we have already articulated to the local government units, and the local government units are responding pinaagi sa pagpasar sa mga ordinansa. Unsa ni nga basic ka mga ordinansa? One is himo og lokal nga palisiya pinaagi sa ordinansa sa katong Department Order 2015-020 sa Department of Health, setting the minimum health standards like wearing of face mask, like social distancing, like washing of hands or disinfection, and these things. No? Now, kani siya gipagawa sa Department of Health, nakaroon ang mga local government units are responding through their ordinances. Now, what's the difference? When local government units already have an ordinance in place, those who will not abide by the provisions of the ordinance could be penalized already. And this is part. These are part of what we are saying nga nakita sa new normal. Ang katong akong giingon kaganina nga DITR, detection, isolation, treatment, and reintegration, nakita gitawag og 6 lines of efforts na ini. Ang una gid is prevention. Munang we have been calling upon the public to instill discipline sa matag una. Dili ta magpaabot na naay local government official or ang law enforcers magistorya pa kanato. Kundi kita mismo paggawas nato sa atong panimalay, dala natong disinfectant, dala natong face mask. When we interface with people, naka-face mask kita, naka-social distancing kita. Prevention. So PD? Detection. Yes, more. Yes, PD. Yes. So akong na-pick up no so far, ang ingon nimo, our question was how has it affected governance, and nakita nimo na-enhance ang coordination between the national and the local government, and that's a very good news, no? Pero sir, can you expound on that, sir? Kanang how did it change? How did the level of coordination change, no? During the COVID, the impact of COVID-19. Between the national and the local government? How was it different between and before and during the pandemic? Actually, ang structures nato when you follow is wala may diferensya, but there are certain enhancements because there is a certain focus on battling COVID-19. Okay, yes, sir. When IETF issues guidelines, this will run through sa ato mga local government units, and these are being followed down the line. Usa ka manifestation are the executive orders being issued by the local chief executives adopting the guidelines, and of course what I have said kaganina katong mga policies, ordinances nga ginapagawa sa atong mga local government units in order to give teeth to the guidelines set forth by the interagency task force sa national. Reporting as well. Ang kami sa DILG, we get reports in coordination with the local government units and Department of Health 24/7. So these things, importante man god because everyone knows from the national, paingon dito sa local, na time is of the essence when you are battling an unseen enemy like a virus. Yes, sir. So kana lang daan nga aspect, dako na kayo og impact no sa coordination as far as the national government and local government units concerned. Second, ako din ang emphasize. Yes, sir. Ang role sa information communications technology. When we hired contact tracers, for me sa Lanao del Norte na atay 301 contact tracers. For the whole of Region 10 atay 2,000. We were able to orient them. Right away after their hiring because of ICT. Local Government Academy came out with their modules and then oriented the contact tracers in mass. And these things we should also appreciate. I would like to call this, although dili man sa lalim ni atong yatubang karon, but gusto na ko itawagon ba nga there are really pandemic dividends that we have right now. Right? Yes, sir. Yes, Wag. Yes, sir. Sir, how was it sa among observation sa earlier nga pag-coordinate, sir, doon na may mga instances nga gaipatawag ang mga LGU sa IATF na ikakabadlungan. How was it? Was it easy or there were difficult levels also in terms of implementing the coordination, sir? And how did we overcome these challenges? Yes, it was not easy, no, when we started. For one,
everyone is wary. Everyone is wary for the personal safety, the safety of the family, and of course the safety of the community. Lisod ang ato ang interaction when we started because naka-lockdown ta, both physically lockdown and both mentally lockdown tungod sa kahadlok sa katawhan, no? But later on we were able to overcome that, no? With the establishment of systems, establishments of and the implementation of certain protocols. Panalitan, contact tracing. Importante kayo, pivotal gid contact tracing in order to facilitate isolation. Muto akong yung tong DITR. You need to detect. Kinahanglan nimo i-trace. Pagkahuman imong i-test. Now, when we discuss this DITR thing in Lanao del Norte, nanatay buy-in sa provincial government as early as April in order for the province to establish its biomolecular laboratory. Kaya pag-trace nimo, kinahanglan gid nimo i-test din itong mga first level para mahibaw-an nimo kinsang imong i-isolate. Kaya we are not isolating people. We should isolate the virus. Ang virus na aman sa tao. So you need to know kung ang usa ka tao naabay virus kaniya so that the person, the individual will be isolated. Actually, we isolate the virus para dili siya kaambak. Kaya once siya ma-isolate ang virus, dili siya makaambak sa another host, mamatay man pud siya sa natural death. So mutong importante gyud detection, testing and isolation. Now, in Lanao del Norte, we already now have, the province is now operating the first LGU run and operated biomolecular laboratory. And this has greatly reduced the waiting time for us to know kung kinsa ang infected o kinsa ang dili. Right now, the other day, we only have 14 active cases in the province of Lanao del Norte. The second level is katong isolation. Ang isolation as early as July, the national government has already mandated the provinces and HUCs to establish isolation units. Ang quota is 1,000 per province and 1,000 per HUC. And I think dako kay po na siya og bearing. And this thing manifested the collaboration, the cooperation and partnership by and between the national government and that of the local government units. A national government unit served as a guide because the national government has the data, the information as far as research are concerned, the expertise are concerned, and then have this downloaded to the local government units, and the local government units implement. Just imagine, in barely a month's time, Region 10, my province, for that matter, was able to establish more than 1,500 isolation units from the province, the municipalities, down to the barangays. Now, what the province did was, katong panahon sa pagpanguli bitaw sa LCIs, o ROFs, we should not blame them og panalitan na spike sa cases sa COVID-19 sa province or city or municipality because we need them to go home, but we need to manage. We need to manage nga dili mo spread out ang virus. So what the province did was kwaon sila, i-test sila dayon dito using the rapid testing. The rapid testing is not confirmatory. You have to have the RT-PCR, but it somehow facilitated the isolation of individuals. Asa sila i-isolate? Dito ba sa province, sa munisipyo ba, o kaha din is barangay? Katong negative, tuas barangay. Katong naay positive na dool sa kinahanglang i-confirm sa RT-PCR tuas sa province. The rest tuas sa municipalities. So importante ang lines of effort should be continuous. And of course, should be sustained. Kaya wala pa mawala ang virus. But life has to go on under a new normal thing. Under a new normal thing. That is why we need to have policies din sa atong mga local government units. And of course, the call for the people to follow protocols. Yes, what? Thank you, sir. Salamat, Bob. Thank you, sir. Very klaro ba kung tingog? Dili ba kuan? Yes, sir. Maklaro na ba? Kayo, sir. Klaro kayo, okay, sir. salamat kayo. Salamat. Yes, sir. Sir, thank you for that, sir. No, very detailed kayo, sir. No, na-announce ako'y pangutana kaganina, sir, pero imo siya natubag, sir. Kanina, sir. Gusto lang nako. Salamat. Yes, sir. Gusto lang nako may balaan, sir, no? Kay kaganina man good, sir, naka-mention ta nga adunay mga pulisiya nato, no? So, sir, aduna bay uban pa nga pulisiya o ordinansa nga dapat nato iduso sa governance to move forward in the new normal? Yes, salamat kay na-mention ka na, no? Usa sa mga nakita nato nga nahimong epektibo
nga approach as far as IATF guidelines is concerned, particularly sa National Task Force, dinhi sa implementation nga aspect, implementing certain policies and guidelines, kaning gitawag na to ZCS. This is Zoning Containment Strategy. Muna siya ang nailakay nato sa pangalan nga granular lockdown or localized lockdown. Now, how does this operate? Now, ug naay cases, cluster of cases sa usa ka, for instance, usa ka barangay or even usa ka residential house, usa ka building, no? Pwede na siya i-declare under a granular or localized lockdown sa local chief executive concern pinaagi sa usa ka executive order. So katong implementation sa zoning containment strategy, we have experiences nga naagi uban nga di gibutuo. Okay? So what we did was to enjoin the local government unit to come up with an ordinance so that those who will violate isolation, those who will violate the granular lockdowns will be meted with penalty. So these things are matters of policy. But going to a zoning containment strategy, I do believe that for the whole of Region 10, dako ni siya of contribution along with detection, testing, and then your isolation. We do not anymore isolate individuals only, but we are now able to isolate clusters of houses, a building, for instance, or even a barangay. If there are already clusters of cases in a particular barangay, we have certain qualifications, and the Department of Health is providing technical assistance to the local government units. Ang among part sa DILG is to make sure that the executive order issued by the mayor is along the parameters set forth by the IATF. Para kay ang usa ka executive order panalitan sa city sa Malaybalay, kinahanglan man ang i-concord dito sa regional interagency task force. So there is to it that the LGUs are capacitated so that ang ilahang executive order will be within parameters in coordination with the Department of Health. So these things, as far as protocols and policies are concerned. Yes, sir. Digang salamat, ana, sir, no? Very, dirigid na to nakita, partner, no, nga ang DILG and the local government units along with the national government unit are working together, no, hand in hand. Apil ang mga nagkalain-lain nga agency, sir, to combat COVID-19. Yes, no, ang DILG nahimo nilang kuan mediator. Yes. No, kaya it's a national organization, pero ang iyang reach pod is ang iyang target audience is ang mga local government. Yes. Sakto gid ka na, no. Sir, kauban na to karong buntaga, sir. Isa sa ato mga social media researcher. Kani sila, sir, maghatag sila og mga pangutana nga nakalap nila sa social media. So karong buntaga, sir, kauban na to si Mr. Ayan Nicolsia from the Social Sciences Department. Sir? Yes, I know Ayan. He's my student from the graduate school. Hello, yes, Ayan. Kumusta? Hi, PD. Kumusta na? Hello, si Sir Bruce, ako ang professor sa Masters sa Public Administration for several subjects. PD, we have several questions. A bright student. One of my brightest students. Yeah. Thank you, PD. Thank you. Of course, bright po lang akong professor, di ba? Thank you. Yes, PD, recently our President Duterte announced the quarantine guidelines of the country effective December 1 to 31 this year. Og adunay 7 ka mga probinsya o pipila ka mga syudad og apil ang imuang silingan nga Iligan City og ang NCR magpadayon sila sa general community quarantine while the rest of the country will be under modified community quarantine. Based sa imong experience, PD, labi na dira sa imuhang area of responsibility nga Lanao del Norte, unsa ang mga best practices, na-mention man nimo ang uban, unsa gyud ang pinaka best practices nga matawag nato nga innovative and resilient best practices sa ato ang mga LGUs sa pag-implement sa ato ang mga quarantine guidelines. Okay. Daghang salamat na sa mga pangutana, no, but before we go to thinking about best practices, kikaning best practices is more like you think out of the box. Yes. But I have been always saying that before a local government unit thinks out of the box,
you should be in the box first. Mhm. So what's the box? The box there is your DITR, katong akong saysay na kaganina, no? Has all these protocols been followed and strengthened? Apila na ang treatment, apila na ang reintegration program. For reintegration, ako naman na-istorya tong detection, isolation, and of course treatment, ang kaning reintegration. Part of that is for local government units to come up with policies like ordinance, anti-discriminatory ordinance. Na kung na ay COVID-19 positives, kinahanglan dili na nimo i-discriminate. When our healthcare, our new heroes, our healthcare providers would come home from their work to a community, dili pwedeng i-discriminate tungod kay potential rugal sila nga career, no? Yes. Now, these things is for LGUs. This thing is for LGUs to be in the box. But thinking out of the box, one example of that is testing the capability of a local government unit, particularly in my local government unit, whether or not that local government unit will be able to put up a biomolecular laboratory. And we did. Lanao del Norte just opened the first LGU run and operated biomolecular laboratory in the whole of Region 10. And we started talking about this as early as April. And we are very happy that the governor, the honorable governor, has implemented this and given priority to the putting up of a biomolecular laboratory using the national grant, that what we call Bayanihan grant for provinces. So they were able to put it up, and I think that's thinking out of the box, because ang mindset man ko nato, especially when COVID-19 first started and then the national health emergency was declared, is mag-istorya agad tag testing. Kuan na atong huna-huna nga it should be national or the private sector who could do this. But the question there is, mahimo ba pugkas local government unit? And the local government units could do that, no? They have the resources. As far as money is concerned, there was a download given to them. As I have said, the Bayanihan grant for provinces, and we also have Bayanihan grant for municipalities and cities. And as far as human resource is concerned, i-train man. We have doctors, we have medical technicians, medical practitioners who could be trained. Taas-taas lang hinoon gyud ang ilang giagian na training, no? Kaya I think, if I'm not mistaken, it's 4 levels or 5 levels. And then it's a third party assessor ang mo-assess kanila. But they were able to put that up. And that has greatly reduced the waiting time para mabawaan nato as far as our contact tracing is concerned. Kaya karon paspas contact tracing ta. Kay 2,000 contact tracers ang gideploy sa Department of the Interior Local Government for the whole of Region 10. So they are deployed in the municipalities. And even prior to that, the ILG were already orienting and training even down the line sa atong mga BHERTs. So ang atong contact tracers nga na-establish atong daan sa mga munisipyo, sa syudad, daan, sa probinsya, daan, we've been orienting them. But this one, they could be deployed anywhere. And sa akong area of responsibility, na ako yung mga municipal health officers nga na-istorya nga, pasalamat nga, pag-abot sa contact tracer sa DILG, medyo nakaginhawa-ginhawa daw sa muna ilahag term. Kay karong October, magbakuna na rabapod sila. So at least, nana sila matawag dahil ng mga contact tracers coming from the Department of the Interior Local Government. And our Secretary Ed Anyo, said that kaning contact tracing as far as their engagements against COVID-19 is concerned, dito sa taas, IETF, is pivotal. Ingon siya nga, this will be a game changer as far as the fight against COVID-19 is concerned. Yes. So this thing, that is very yes. That is very commendable on the part of the province of Lanao del Norte to have a molecular laboratory. For my second question, PD, this month of December, of course, we are celebrating Christmas, no? And this is one of the largest celebration in our country as part of our religious belief and our culture. In fact, ang atong nasod ang pinakasikat nga world's longest Christmas celebration. How will this COVID-19 change our Christmas celebration? Ug unsa ang mahimong challenge ato ang mga LGUs sa pag-ensure nga ato gyapong ma-mitigate ang COVID-19 crisis while celebrating Christmas? Yes. Salamat na pangutana. Well, ani ra man gyud na siya, no? The challenge of COVID-19 is also a challenge to our faith. Mm-hmm. And if you believe
that ang true essence sa Christmas is ang ato ang pag-celebrate sa birth of our Savior Jesus Christ. Dito ta mo refocus. We did have grandiose celebrations in the past, but kung imo lang taon kadaghanan na pud ani commercialized naman. Yes. Kadaghanan ani are not really essential. Now we should go back to the essentials. Now as far as professing your faith is concerned, ano naman ta experience sa katong Semana Santa para sa mga igsuon natong Romano Katoliko? In fact, the Vatican itself limited the interactions, no? Sa and then there were issuances coming from the church sa paglimit sa mga selebrasyon pangrelihiyon. Islam itself katong panahon sa Hajj galimit gihapon. So I don't think dako gihapon kayo siya og kausaban kung atong hisgutan ang Christmas. Again, we go back to what is important. We look at ourselves, no? Ang akong tawag na is we'll have a metanoia. We'll have a change of heart and realize what really are important, especially during these trying times. Would it be important nga dili ka essential nga maglakaw-lakaw kita, magpag-gather og mga tao nya pagkahuman di ay we do not know naka-infect siya og napulo, naka-infect og 20. Sakit kina sa atong konsensya. No? So these things muna panawagan sa gobyerno og dili gid kayo essential then let's have a self-regulation thing. Let's self-regulate. The battle against COVID-19 starts with us. Starts with me. Dili ko manakod, that's why I wear a face mask. Di po ko magpatakod, munang I keep distance. I'll have my disinfectant. And I would call upon somebody nga dili mag-wear sa face mask, nagduol sa ako, no? So those things. If we love our family, and we are still under this the cloud of uncertainty with this pandemic, atong i-sustain tong atong nasugda na, no? Kay wala pa man gyud. Although the vaccine is at the horizon, but taon-taon pa kana, no? Taon-taon pa kana. They are still talking about it, and ang logistical concern or question is, well, naghang pa kana, no? Even if you have the money to buy the vaccine, how are you going to vaccinate millions of people? Those things. So karon nga Pasko, naa sa atong hangyo sa atong mga tao nga atong ilimit ang atong gihapon na interaction. Kami sa balay, kami mismo ispekto ang ako misis. Dili gid basta-basta makasulod. Naman mi bata, napod may vulnerable, akong amahan nga 77 years old na ama, no? So these things, balik gyapon ta self-regulation, and to celebrate Christmas is to celebrate it ug unsa gyud ang tinud-anay nga mensahe sa Christmas. Yes. And the message is paghigugma nato sa uban. Na paghigugma nato sa uban atong i-manifest nga dili kita makadungag sa problema sa komunidad or kita maka-cause sa mahimo niya nato nga sibako kita nagdala sa virus nga makatakod kita sa uban. That's the essence of the message of the government. Disiplina muna. Thank you, PD. For the record, I really love your talk about sa seso, PD, kato yung mag-send, yung mag-share sa Facebook regarding your resilience experience sa imong farm. Okay? So, wala na ko time, limited lang akong time to ask you questions, PD. I will return back to the anchors, Sir Chas and Sir Walter. Thank you so much, PD. Daghang salamat. Thank you very much. Thank you. Thank you so much, Sir Ayan Nicosha. And thank you so much for that, sir, no? Karon, sir, ako na po yung magmamutana sa imuha, sir. Okay lang, sir? Okay. Shoot. Yes, PD. PD, nakapaminaw mi sa imuhang talk sa 2020 Thriving Leadership CES Conference entitled Grow in Adversity, Tips to Green and Bountiful Living. Can you share with us, PD, the concept of simplicity and living simply to thrive in this pandemic? And how can this also be applied in ushering in a more resilient governance in the new normal? Yes, daghang kay salamat, and daghang salamat sa pag-appreciate ato nga 20-minute video which I shared to the Career Executive Service officers as we celebrated the 47th founding anniversary of the Career Executive Service. I-share po na muna sa uban kay I do feel that if ever na siya little bitaw nga makatabang, mayo na to i-share.
makatabang in terms of dinha mismo mag-start sa imuhang pamilya, no? Kay after all the lockdowns, after all the precautions nga dili magawas, human as we are, social as we are, natay mga panginahanglanon, no? Nga na curtail. So how are we going to adjust and adapt to this new normal thing? So mutong akong gi-share, no? One thing, importante ang simple nga panginabuhian o pagpakabuhi. Kay wala kay daghan nga baggages. When I say baggages o daghan bitaw ka og mga want sa kinabuhi, dinha mo sulod ang imuha unya dayon nga depression, dinha mo sulod ang imuhang pagkasuko sa mga panghitabo karon. Now, you focus just on what really are important in life. First is look at yourself, look at your family. Kung sa bagay ang ngayan namong like akong gi-share sa maong video, ang ako mga bata wala nagdako nga walay air conditioning. Then later on we found out, ang COVID-19 gusto na og air condition. Gikan sa among construction sa balay nga gitawag nako og kanang climate change adaptive nga design, a cross between stilt house and bahay kubo, di namin kinahanglan og air conditioning. Ang among mga bata naanad na gikan gikan pa silahang pagdako nga mag-segregate sa ilahang mga basura, and that has instilled discipline in them. Unang pag-ingon sa gobyerno nga dili magawas, wala ni problema sa ilaha. Naragin sila dito. In fact, sometimes they would call my attention nga, "Oy papa, usay nga ako man sila unsa ba gusto mo maglakaw?" Minsan nga dili kay na may protocol. Sila pa may mo-call sa ako in these things, no? And we started to plant. Karon kay kadaghanan sa mga tao nahimo namang plantito o plantita. But what we really planted is our katong among pagkaon, pananglitan. Basic example, we made inventory sa kanang among mga panginahanglanon sa kusina. So for the past 2 years, wala na may magpalit og ginger sa atong luya. Na pila na bang luya karon? Kamahal na magkaayo. We are already independent from buying kaning mga sibuyas, mga utanon. So mga inana nga mga butang at makahatag man gud na siya, maka-refocus man gud na siya sa imuha into more positive undertakings right at your household. Kung gamay ang imuhang area, don't think about the farm. Kung gamay imong area, pwede man ka og container gardening. Ang amuang container is only 40 square meters. Gamay ra kayo. Nara sa ibaw sa tindahan sa ako misis, pero puno. Usay di na namo mahurot ang among tangkong. Di na mo mahurot ang among pichay. Kunya ang among gi-farm karon, which is an heirloom of our among mga apuhan nga wa na magamit for 50 years, is only 1.6 hectares. Gamay ra kayo, pero puno. And we have planted those kana bang kung sa para quote unquote pang-retire nga mga tanom like mangustin. Tambal man mangustin, mahal mo palit pa kog MX3, wala na ko unsa may akong ipalit pohon, no? Well, without with all due respect sa MX3, no? But mangustin, mulberry, guban pa kanang miracle fruit, no? So these things at least magdagan imong hunahuna kanunay. Given time na kay ikaguna padalagsa, magsige ka og hunahuna sa katong pagtubo sa tanom that will give you something positive. I'm telling you, that will give you something positive, and that will arrest the stressor nga sige kasulod sa imo, especially with our line of work. We work at the front lines. During the pandemic, peace and development na paghihapon, sige gihapon mi atos mga hilit-hilit nga mga lugar, and we could be exposing ourselves, no? Pag uli sa balay kinahanglan gid mag-disinfect, and we worry about our safety and the safety of our family, the safety of those nga among makasalamuha. But kung ang imong mindset will be consumed by these worries, na makonsume ka, and growing your own food, growing green, will not only help you survive, but could also help you to thrive. There's a difference between survival and being to thrive amidst this pandemic, no? To survive kuan na kanang maingon ka nga instinctual ka na, no? But maingon gani kag thrive that will make us materialize or being human. Ang ato ang mga actualizations, ang atong aspirations, even sa mga limitations during this pandemic. And I'm very happy that
this was also being appreciated, no? Na dinesgutan ani karon. This could actually be access through YouTube. I-require na akong bruskulaw, gihimo ni sa akong anak ako pang istudyuhan ug unsa ni kay di man ta take. But I find this a new format, new modality, new platform very satisfying, especially ug naay akong isiran dayon mo comment bitaw nga di sa nakatabang sa iyaha kay gusto na pud siya magtanong. Gusto ko gayud nga i-share. Gusto ko gayud nga i-share. And kani nga mga butang, the pandemic really has also brought forth sa mga butang wala nato makita atong una, most probably even neglected, gibutang sa back burner kay ang ato ang giapas kay kanang ang kakusog sa kinabuhi. Yes. Kunya pagtan-aw din nato, we are always moving, but we really don't have movement as far as what are really the things na importante sa kinabuhi sa tao, kinabuhi sa atong kaugalingon, sa atong pamilya, ug sa ato ang tulubagon, sa ato ang makagagahom. Yes. Yes, PD. Thank you for that, PD, no? Yes, thank you. Sige. Sir Waltz. Hindi na kay na mention kaganiha kay nakitaan man ako tong video no. Anya na kay na mention kaganina nga pandemic dividends. What are the pandemic dividends for LGUs? I heard from your video ang pandemic dividends nimo as a person, as an individual, as a family. I'd like to hear PD, what is pandemic dividend and what are the pandemic dividends for LGUs in this COVID time? Yeah, as a whole, as an organization, LGUs become more resilient. Dinhi po nato nakita ang leadership sa atong mga local chief executives and other local leaders. Sa panahon sa adversity, dinhi nimo makita ang diskarte sa usa ka tawo, especially kung ang iyahang gilantaw is dili na iya kaugalingon, kun dili ang iyahang maginsakpan sa usa ka munisipyo o sa ka barangay. Sa panahon nga medyo kuan pa nangapa pa kitang tanan, dinha nimo makita og unsay diskarte sa usa ka leader, sa usa ka probinsya, syudad o kaha sa munisipyo nga sa barangay. Importante ka ng diskarte. Naman ko tay daghan ang mga intelligences, no? We have social intelligence, we have emotional intelligence. Atong una, we have given so much premium to IQ. Na nakita karon nga ang success sa organization is not anymore attributed to IQ. 2/3 of the success of organizations are attributed to attitudes of people, their social acumen, their political acumen. And then we also have what we call adversity. Anong adaptability ba nato ba sa mga moabot nga pagsuway, no? And we have now what we call grit. Magyapon, diskarte na kanang unsaon nimo pagbarog taliwa sa mga pagsuway. And we have seen this in our local government unit leaders. Makita nimo katong naagid sa frontline, no? Nag-show sa iyang liderato, nag-show sa iyang competence to lead. And this does not require diploma. This doesn't require PhDs or masters. This will only require the heart and mind to serve the people. And this thing, I call this also pandemic dividends. And you also see local government leaders now tuned in to Zoom. Ang atong una nga wala kaayoy dili adept mo kuan sa computer nangita gid sa staff kay para kinahanglan maka-communicate, kinahanglan ma-orient unsay mga kabaguhan, and of course communication among local leaders has improved, and these are what I call pandemic dividends. Yes, PD, thank you so much for that, PD. No, daghan pagudod kanta kay tag kanang dugang nga pangutana, PD, para sa mga PD. Pero wa gid tay igong panahon, PD. Isa ra jud ka oras na to ang kulang kayo isa ka oras. Hopefully next time, PD, mag-guest gyapon ka namo dinhi para sa makighinabi gyapon no bahin sa parte sa DILG in combating COVID-19. Nindot kaayo atong hisgutanan karong buntag, PD. Pero again, wa na tay igong panahon at this point in time, PD, in 3 minutes, PD, unsay imong parting message for our individual nga nagtan-aw sa toang stream karong buntaga sa mga naminaw sa toa sa radyo? Yes, daghang salamat Sir Chase, no, and Walt, alang sa tanan, kaalang ka natong tanan. Again, ibalik na ako gihapon, no. Ang panawagan sa Department of the Interior Local Government, panawagan sa atong mahal na presidente Rodrigo Roa Duterte. Basic ra gid kayo.
we follow the minimum health protocols. And let us internalize that, and let's make that as a part of our self-discipline. Kay wala gilain nga makabuntog aning COVID-19 kundi ang atong panag-usa as one and we recover as one. And that will require our adherence to establish health protocols. So alang ka na sa tanan, og daghang kayong salamat niini nga kahigayunan on behalf of the Department of the Interior and Local Government. God bless everyone. Daghang salamat PD sa makausab PD. Hopefully makuha ka na mga guest puhon-puhon sa ato ang mga umaabot pa nga episode sa pag-ambitay daw ag kaulian. It will be an honor and a pleasure. Daghang kayong salamat. Yes, thank you so much, sir. Once again, atong nakahinabi karong buntaga si PD Colao from Colao, from PD Colao from the Department of Interior and Local Governance sa Lanao del Norte. Tama ba ko, partner? Yes, local government no, Yes. sa Lanao del Norte kanhi PD usab sa DILG Bukidnon. Yes. Mubalik ang naman ng pag-ambitay daw ag kaulian Share to Heal with our second guest, Regional Technical Director Carlota S. Madriaga, para hisgutan ang food security in the new normal. Human lamang sa pipila ka pahinumdom, standby sa among pagbalik. Matod sa World Health Organization, ang coronavirus disease 2019 o COVID-19 usa ka respiratory illness nga pwede kang matakdan. Hinungdan sa simptomas sama sa hilanat, ubo, sakit sa kalawasan, lakip, labad sa ulo o kalibanga. Ang pasyente nga natapdan sa COVID-19 pwede magka-pneumonia o gikinahanglan nga dadon sa balay tambalanan. Apektado ang tibuok kalibutan ni ini nga sakit o giila ang COVID-19 isip pandemic disease. Unsa para sa matag pamilya ang COVID-19? Importante nga mapasabot sa matag miyembro ang mga lakang aron malikayan ang sakit. Tudluan, hilabi na ang mga bata o katigulangan sa saktong pagatiman sa kaugalingon. Ipahilayo sila sa mga miyembro nga adunay sakit. Ang mga miyembro sa pamilya nga adunay special health care needs sama sa asthma, diabetes o cancer, gikinahanglan nga mapalayo sa dagkong tapok aron malikayan ang komplikasyon. Kini nga sugyot pahibalo gikan sa Bukidnon State University og lokal nga pagagamhanan sa syudad sa Malaybalay pinaagi sa City Health Office. Provincial Disaster Emergency Operation for COVID-19 o mga estasyonan nga miyembro sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas Bukidnon Chapter. All right, mga Galano, we're back to our program, Share to Heal. Check your Philippine Standard Time. It is now 10:02 in the morning. You're still listening to DXBU 104.5 FM, the educational and community-based radio station of Bukidnon State University. Yes, we would like to greet our viewers. Happy viewing. Happy viewing. Mama Vanessa Bing Adalin Garcia from MUST. Happy viewing, Sir Myong Lapiceros. Hi, Sir Myong. Good morning. Good morning, Sir Bruce from Mambel Floor. Watching from Bukidnon State University, OSS. Good morning, everyone. And my former professor, Sir Bruce from Mamsan Sherry. Good morning, PD Colao. Greetings from your colleagues in the College of Administration, Ninfa Caballero. So before ta mag-proceed sa to ang next guest this morning, no? Mag-recap sa kita sa unsa ato mga nastorya na hisgutan kaganina with PD Colao. According kay PD Colao kaganina, no? Ang DILG nag-provide og administrative assistance sa ato ang katawhan o local government na ay introspection na hitabo, meaning looking at the important and bigger things in the government to help the people. Ingon po siya, during the pandemic, the government's functions are highlighted. And their approach to battling COVID-19, the directives are coming from the national government
pag-abot dayon sa local government, no, i-localize na nila na sila gitawag nga DITR, Detection, Isolation, Treatment and Reintegration for those nga na biktima sa COVID. Adunay policy formulation, mga ordinansa nga gipangpasa. For example, Department Order 0020 or setting the minimum health standard. And gi-highlight po din nga when they do not abide with ordinances, they will be penalized. Partner, in a nutshell, na-enhance ang coordination between national and local government. Yes, partner. Gusto lang po na ko ni-highlight, partner, noon nga naay giingon po si PD Colao ganina. Ingon siya nga in the challenges of COVID-19, no? Do not go out if not necessary. Mo gid na siya, partner, no? Kung dili kailangan mo gawas, palihog, dili lang gid sad kita manggawas, no? Instilling discipline, matud pa ni PD Colao. Dito to sa iyang pag-simplify your life, no? Yes. Simple na kinabuhi. Yes, partner. Kay medyo basig nalimta na sa uban, kay medyo naanad sa COVID, no? Nga ananang COVID din ha, naanad na ta, mugawas na ta, dili gina siya ha. Di kita manggawas if dili siya necessary. Musunod na ito nga bisita karong buntag, partner, is the Regional Technical Director of the Department of Agriculture Region 10, Ms. Carlota S. Madriaga. Makahinabi na to siya in a while, partner, no? And nindot jud kaayo, partner, ang atong naistoryahan kaganina with PD Colao. Kaya iyang gisultigid nga kato, simple living, no, is important. Nganong importante siya? Kay people would have less baggages, meaning less problems, less stress. And we must focus on what is important in life. Kay medyo karong panahon na, partner, medyo dito na taga-focus sa mga problema nato to the point nga we are becoming too stressed, no? Yes, partner, isa po sa akong mga nakitaan kaganihan no dito sa inputs ni PD Bruce. Usay magud kay kita kay tutok ra kay ta sa central government. Yes, so tukay kita sa central government so si Duterte ra gid ang atong gakakit-ano kung unsa isulti, pero dako kay ang role sa mga local government units. Yes. And these are the government units that are nearer, mas duol sa mga katauhan, no? The barangay is an example of a local government unit nga pinakaduol sa atong ano. So importante kaayo nga magtinabangay, mo kooperar ta dili lang sa national government, especially sa local government nga mas duol sa ato. Yes, tinuod yun na siya, partner, no? Once again, partner, atong bisita karong buntaga, our second guest, the Regional Technical Director of the Department of Agriculture, Region 10, Ms. Carlota S. Madriaga. Good morning, ma'am. Maayong buntag. Ma'am, nakamute, ma'am. Yeah, good morning. Yes. Madunggan mi, ma'am, loud and clear? Yes, loud and clear. Yes, good morning, ma'am. Ma'am, good morning. Gwapa kay si ma'am, partner, no? Kumusta diha sa Cagayan? Yes, Siya kumusta, sa Cagayan? ma'am? Okay lang, maayo rami din still working amidst the pandemic. Walay hunong atong pagtrabaho, pagserbisyo sa atong mga mag-uuma. Yes. Thank you for that, ma'am. Ma'am, para sa kasayuran sa tanan, pwede ba kita makahatag og overview sa functions of the Department of Agriculture, especially karong panahon sa pandemya? Yeah. So, una sa tanan, dako among pasalamat sa Bukidnon State College or University na DI, no, sa pag-invite sa Department of Agriculture Northern Mindanao. So, in behalf of our Regional Executive Director Carlene, so kami magpasalamat kay aron makahatag mi og information sa atong publiko mahitungod sa mga initiative or mga programa nga gi-implement sa Department of Agriculture labi na gyud karon panahon sa pandemic. So kita sa Department of Agriculture nagpadayon sa pag serbisyo sa atong mga mag-uuma o mangingisda sa panahon karon sa pandemic ug kita guided, no, kay we are considered as the food security sa sector sa food security, kita ang frontliners and we could not afford nga dili ta magtrabaho
aron atong mahatagan og pagkaon ang atong mga kaigsuonan nga mga Pilipino. So we are guided with our vision, no? Unsa man ang vision sa Department of Agriculture, kini mao ang ang atong vision is a food secure and resilient Philippines with prosperous farmers and fisher folk. So unsaon man nato pagkabuot nga mahimo ta nga food secure and resilient. Gidugang nato ning resilient because karong panahon na dili lang hulga sa or hagit sa panahon ang naa sa ato kundi apil pod ang hagit sa ato ang panglawas tungod sa COVID-19. Mao na kinahanglan nga we should be resilient, no, and at the same time food secure and have our farmers and fisher folk prosperous. And also we are implementing our programs and projects with the 8 paradigms of the Department of Agriculture. So paglingkod sa atong secretary, si Secretary William Dar, so dunay paradigm shift nga gihimo ang department ug kini mao ang atoang gihimo nga guide karon sa pag-implementar sa atong mga programa and mga proyekto and activities nga naa sa atong mga local government units o sa atong mga LGUs, no? So panahon sa pandemic, so ako po din i-inform, no, kabasig katong wala nakahibalo nga ang Northern Mindanao, ang Department of Agriculture nagsilbi sa 5 ka probinsya. So kini gilangkuban sa Camiguin, Misamis Oriental, Lanao del Norte, Misamis Occidental ug ang probinsya sa Bukidnon. And we are also happy to inform the public nga based on the report, no, by PSA sa Philippine Statistics Authority that for the first semester of this year during the time of pandemic, the only sector who posted positive growth rate nga dunay contribution sa atong economy is the agriculture and fisheries sector. Though it's very minimal nga growth, but then it is positive. Unlike the 2 major sectors, ang manufacturing and services, nga negative gid sila during the time of pandemic. So for the third quarter po, we are also happy to inform you nga ang agriculture sector still continues to grow in spite of the typhoons nga niabot sa ato ang nasod, ang pagpadayon sa mga community lockdowns tungod sa COVID-19 pandemic, but still we continue to grow. And according to NEDA report or PSA, naagihapon kitay growth rate nga 0.7%. So this is a very good indication nga ang mga programa o proyekto sa Department of Agriculture nga gi-implement nato karong panahon na nihaom gid siya sa panahon. Ini gitawag nato og new normal. So ana siya ang amuang hagit or ang amuang direction sa department labi na gyud karong panahon sa pandemic. Yes, ma'am. Thank you so much for that, ma'am. No, karon kabalo na ta sa function sa Department of Agriculture. Ma'am, how is our agricultural sector din sa Region 10, ma'am? And how is the agricultural sector sa Bukidnon, knowing Bukidnon is one of the primary food baskets of the region? Yeah. So for the picture of the agriculture and fisheries sector in Northern Mindanao, so mas maayo siguro nga maghatag ko ninyo og katin-awan mahitungod sa ato ang supply and demand situation of the basic commodities. Kay kani man gid siya ang atong murag mahulog nga indicator or sumbanan kung unsay ato ang status, no, in terms of production, in terms of the supply sa mga basic commodities. So based on our report nga naa sa ato ang opisina, kaning atong report po gikan ni sa ato ang mga local government units nga designated nato nga mga report officers, kay we are working or collaborating with our local government units and other institution because as we all know that the Department of Agriculture has no more extension function, di ba? Tungod sa devolution na wala ang atong extension function, and that is why we are collaborating or partnering
with the LGUs in terms of the implementation of our programs and projects. So sa atong report nga na-gather, no, based on the supply and demand situation in Region 10, so kita, we are assured sa Northern Mindanao na even until the end of December, based on our ending stock inventory of the basic commodities like rice, corn, fishery products, vegetables, hogs and poultry, nagpadayon kita nga sufficient. It's more than enough ang atoang supply. So dili ta mabalaka sa atong pagkaon kay naay pagkaon gyud ang Northern Mindanao. Na-consider kita nga food basket, and especially ang Bukidnon nga #1 producer in terms of rice, corn, livestock and poultry and vegetables, and even industrial crops. So ang Bukidnon gyud ang #1 producer all over Northern Mindanao. And I would like to inform also the people of Bukidnon. We just have our national Rice Awareness Month culmination activity last November 29. And then that was Friday, I think, the last Friday of November. So we had our awarding ceremony, and we are proud that the local government, the provincial local government of Bukidnon, garnered the Rice Achievers Award. And nakadawat sila og award, no, from the Department of Agriculture through our Agricultural Training Institute nga 4 million pesos of worth of projects tungod sa ilahang contribution sa rice industry in terms of production, in terms of increase in production, increase in the yield in terms of metric tons per hectare. So ingon ana ang Bukidnon, and then also the City of Valencia, ilahang City of Valencia also garnered the award for the LGU, no, LGU level, municipal and city level, while Bukidnon for the provincial level. At the national na siya ha. So duha ang atong awardee ang Bukidnon ug ang province of Lanao del Norte. Kay actually Bukidnon is the #1 producer for rice, and Lanao del Norte is the second. So mo na silang atong mga awardees o mga Hall of Famer na ning mga probinsya. Always ni sila nga atong tagaan yun o pasidungog, no, sa ato ang Rice Achievers Award tungod sa ilang contribution. And we are happy to know about it nga tungod sa active participation, active nga pag-implement sa atong mga programa sa agriculture diha sa local government units. Kini isa kadako gyud kaay nga impact ngano nga nakahatag ta og contribution nga dako-dako pod sa atong ekonomiya. So mao na ang sa rice program, and for the corn program, Bukidnon is still #1, and the whole for the whole Philippines, no, for rice and corn we rank at the top 5. Naata sa top 5 nga producing region sa tibuok Pilipinas for rice and corn. So for hog, so kabalo man kita karon sa baboy nga murag video dunay hulga sa African swine fever. So dili lang pud ta mabalaka kay sigon sa atong inventaryo na atay igong supply sa ato ang baboy dinhi sa Northern Mindanao. And naagyud ta masiguro gid nato nga karong Pasko na atay lechon, na atay hamonada para sa atong Noche Buena and even up to New Year, kay based on our data, ang ato pong sufficiency level for hog or swine is 250%. It's more than enough. Mao na nga gapadayon gyapon tag supply sa ato ang baboy sa gawas, no, in other regions in Mindanao and also in the Visayas and Luzon. Ug ang pinakadako nga producer sa Northern Mindanao sa baboy na agyapon sa Bukidnon. So #1 gid ang Bukidnon. So food basket gid ni siya. Kay tungod manggod sa klima sa Bukidnon nga all year round ang atong farmer makatanom, makapamuhi, no? And then guwapo ang ato ang climate, ang atong soil condition maayo nga haom gyud sa atong pagpanguma bisan unsa pa ang atong itanom.
So blessed kaayo ang Bukidnon and Northern Mindanao in general. So kana siya ang picture sa atong agrikultura dinhi sa Northern Mindanao. O bisan pa sa atong fishery sector, sufficient gihapon ang atong supply. Yes, ma'am. Thank you so much for that, ma'am, no. Karon kabalo ta, ma'am, kabalo nami, ma'am, nga we have more than enough supply, no, knowing that Christmas is already on the horizon. Ma'am, with this, ma'am, tungod kay more than enough atong supply, mag-expect ba kita nga ato ang mga prices, ato ang mga commodities for our Christmas celebration, magpabilin lang ba siya sa sa ato ang naandan nga presyo karon, or naabay slight increase sa mga presyo nato, ma'am? Yeah, so actually during this time of pandemic, naatay gitawag kanang state of calamity, di ba? So it was already declared by President Duterte nga we are under the state of calamity and it will be implemented until September of 2021. So during the state of calamity, doon na tayo balaod nga naglangkob ni anang mga hoarder, ni anang mga pagpasaka sa presyo nga dili reasonable. So naataan ng Price Act, gitawag na itong Price Act. So naatay gitawag pod og Local Price Coordinating Council nga naagi na siya in place matag local government units. Kani siya gilangkuban pud ni siya ang members ani multi-sectoral, naa pod diha ang Department of Agriculture, naa ang DTI, na ang atong PNP, na ang LGU kay sa at regional level. Kay aron gyud ato ma-monitor ang mga presyo during this time. Kay naamagoy atong mga kaigsuunan pod nga mga negosyante nga magpahimulos pod sa panahon. But then actually in terms of supply, we have more than enough as I have explained, and based also on our monitoring report sa presyo sa atong mga major market outlets, nakita nato pod karong hantod karong panahon na kay everyday ga monitor ta sa presyo in the major market outlets here in Cagayan de Oro and also in the provinces. So based on the reports gathered by our Agribusiness and Marketing Assistance Division sa Department of Agriculture, nagpabilin man ang atong presyo nga stable o naapagyod sa ubos or affordable sa atong mga konsumante. So walay kalit nga pagsaka or surge, no, price surge as of this time. Yes, ma'am. Thank you for that, ma'am. Ma'am, na-mention po nato kaganina, ma'am, nga, of course, di gid mawala sa tong Pasko, ma'am, ang lechon and hamonada, ma'am. Ma'am, how can we be assured, ma'am, nga these hogs, ma'am, are safe from ASF, ma'am? Okay, so maayo kay mo po na siyang gipangutana, no? So at least atong ma-inform ang atong katawhan nga bisan patuod og infected with ASF or African swine fever ang atoang baboy, luwas ni siya kaunon sa tawo. Dili mo infect sa tawo ang ASF. So ang dili lang maayo kung ang atong gikaon nga infected nga ASF or lechon or hamonada naatay sobra, then ato dayon gibutang sa atong pasaw or kanang lamaw. O kadto dayon atong lamaw or pasaw, atong gipakaon sa ato ang backyard swine or atong binuhi nga baboy, didto na dayon ang hinungdan ngano nga dunay infection sa ASF sa atong kababuyan. Mauna nga gidili gyud nato ato yung kampanya karong panahona nga gidili gyud ang pagpakaon sa pasaw. Dili gyud kay labi na gyud ang atong mga backyard racers nga dili gyud unta magpakaon kay kana gyud siya ang number 1 nga hinungdan ngano nga mukaylap ang ASF. Busa gani kita karon sa Northern Mindanao, although naanamgoy reported, it was officially announced in public by our Regional Executive Director, Director Carlene Collado, last November 18, that one of the mountainous or isolated barangay in Iligan was confirmed positive of ASF. So kani siya isa ka isolated mountainous barangay but then naigop pa gid siya sa ASF. So makuan ta ba kana nganong naigo siya magwonder ta kay nganong didto pa gid sa pinakabukid nga wala gani pay kuryente didto, and during the time of our operation sa atong mga technical staff nga nagtabang nag-assist sa LGU Iligan
katulo pagani labangon ug suba ang mga purok or sitio nga ilang giadtuan sa pag conduct og operation sa ASF. Dayon dito pag yun ang gi-infect, no? So ang isa ka hinungdan kana yung pasaw nga magpakaon tag pasaw kay dunay mga nagdalag pagkaon dito nga mga processed pork products, and then kadto di ay gikan sa infected areas, no? Kay ang atong silingan nga mga regions like Davao region and Cotabato provinces, infected naman sila daan. Una man sila, ulahi kita na igo tungod sa pagtinabangay sa atong local government units, sa atong private stakeholders, together with the Department of Agriculture para mapugnan, ma-maintain, ma-contain nato ang ma-manage nato nga dili gyud makasulod ang ASF, no? Kauban pagani nato ang atong mga military officers or ang atong PNP nga naagyod nagbantay sa mga checkpoints pero nasudlan pagyapon dito sa bukid. So tungod ni ana nga hinungdan nga pasaw, busa kami magpatabang mi sa atong mga media partners nga unta ikampanya gyud nga dili magpakaon og pasaw. Labi na gyud sa Bukidnon kay ang Bukidnon mo ay #1 producer sa swine. Naa diha ang ato ang mga grandparents, parents, no? So naa diha ang atong mga commercial farms. At least ang atong mga commercial farms nag-observe gid sila og biosecurity measures. Ang atong mga backyard racers manggod ang kuan mo'y problema, no? Kay wala kayo sila pag-observe sa strict biosecurity measures. Yes, ma'am. Thank you, ma'am. At least kabalo ta karon nga naay ka ng mechanism, no, to check whether or not safe ato ang mga baboy nga naa diri sa Bukidnon, no? Naipangutana gikan kay Sir Walter, ma'am. Yes, ma'am. Good morning. Good morning. Yes. Kanang nakita na ko na bright kaayo ang atong prospect sa atong agriculture diri sa Northern Mindanao. In fact, we're very proud nga gatap ang among province as top producer, no, sa agriculture. Mamang tanan lang go, bisan tod sa ka-brightness sa atong prospects, unsang mga challenges nga giatubang nato sa department? Maybe it looks so good right now, but what are the possible difficulties or challenges nga ato nang gisagubang karon, and then how are we planning to address this? Yeah. So yeah, as I've explained that in spite of the pandemic and the typhoons nga wala man pud kaita na igo, nagpadayon pagsaka ang agriculture sector in not only in Northern Mindanao but the whole Philippines, no? So ang isa lang gyud nato karon ka challenge nga giatubang aning panahona ang pag-ubos sa presyo, di ba? Kana siya nabati gid nato ang pag-ubos sa presyo sa rice and corn. And in fact, during the previous months, pagkatug yung pagsugod nga nibaba ang presyo sa ato ang rice at sa ato ang corn, we conducted a stakeholders consultation together with our local government units o sa atong mga institutional buyers and sa atong mga farmers co-op nga mga officers, no? Sa Bukidnon gyud diha gyud #1. Ug napami gipahigayon nga isa ka consultation together with Congressman Manuel Zubiri nga naapod ang atong mga local government units or atong mga local chief executives atong nga panahon na atong institutional buyers sa mais, na ang atong mga farmers co-op and association nga mga officers. And so we had our consultation in order to come up with a harmonized or unified nga strategies unsaon nato pag combat or pag-counter ang pagbaba sa presyo. So giunsa man nato, no, ang ato ang giunsa nato pag-manage or pag-strategize ang pagbaba sa presyo. So definitely ang kaning pagbaba sa presyo dili man gyud nato siya mapugnan, especially karon nga ang supply sa or ang atong production taas compared last year. 2019 and 2020 mas taas ang atong production karon as reported by PSA. And then during this time of pandemic, ang corn atong hisgutan. During this time of pandemic, atong na-experience ang pagsira sa mga services or mga hotels, mga restaurants. So nagbaba ang ato ang consumers demand during the time of pandemic kay nawala ang ubang negosyo. So definitely naa siya kanang domino effect. Kay ang mais ginagamit siya as a ingredient
major gyud siya, main ingredient for feed, no? Feeds nato para sa ato ang mga livestock and poultry. But then tungod sa pandemic, nag-ubos ang demand. So ang ato pong mga institutional buyers, ang atong mga partner nga mga industries nga naa dinhi like ang kaning mga feed millers, nag-ubos pud ang ilahang pagkumpra. Ngano man kay nagbaba man pud ang demand sa ilang mga feeds, ang consumption, no, ang ilang deliveries. So ingon ana ang nahitabo dunay domino effect. In fact, during the time of pandemic, naay ato ang isa ka poultry integrator in Northern Mindanao, dito kita na alarm. That was in March, no? During gyud pag-start sa pandemic. That was in March. Dunay poultry integrator, dili lang isa, daghan sila nga niduol sa Department of Agriculture nagpatabang kung unsaon nila pagbaligya ang ilang mga manok nga daghan kaayo naa sa ilahang cold storage facilities. So unsay gihimo sa Department of Agriculture ug nalipay kaayo ta nga hangtod karong panahona gi-implement gihapon ni siya sa atong mga local government units, no? Like for example in Cagayan de Oro na institutionalize na gyud siya. So kini siya ang gitawag nato Kadiwa on wheels or Kadiwa Express. So unsay meaning sa Kadiwa? Katuwang sa diwa at gawa. So mo na siya ang Kadiwa Express or kaning rolling market or rolling store nga gipahigayon sa Department of Agriculture. So gwapo kayo ang response sa atong mga consumers as well as sa atong mga producers kay ang atong producers natabangan nato nga nabaligya nila direct to the consumers. And then ang ato pong consumers natabangan nato nga naka-access of fresh, good quality and very affordable nga price, no? Nahulog nga wholesale price kay direct man sa producer. So wala na middle layer sa market. So ingon ana ang nahitabo. So isa na siya kanang gwapo nga strategy, maingon ako nga gwapo nga strategy kay hangtod karong panahon na even without the assistance na kay ato na gyud na siyang gibuhian gyud totally, i-empower na nato ang LGU na sila na gyud ang mo manage, no? Gipadayon gyud na siya. So nalipay kay migdako kay do na gyud akong impact ang nahimo sa atong Kadiwa Express or Kadiwa Market nga gipahigayon. So ma'am, kaning Kadiwa, isa ni siya sa mga katong ingon ninyo ma'am nga based sa inyong consultation, mga harmonized na actions nga inyong gi-implement to address the issue of low prices. Napabaylain ma'am nga mga strategies or napay daghang strategy pero isa lang to siya at mo to akong na-mention og una ang Kadiwa kay isa gyud to siya nga nakatabang og dako. Okay, thank you ma'am. We were able to assist our producers nga mga 88 sila ka mga producers on the record na atay na assistihan nga mga producers and consumers, no? For our Kadiwa implementation, we were able to assist agri-fishery suppliers of about 67 all over the region and household nga atong na servisyuhan of about 86,773. And up to this time, ang atong na-generate nga gross sales, dili si DA ang nag-generate, kundi ang atong mga suppliers through Kadiwa, nakaabot na og 20,255,000 ang ilahang na baligya nga mga produkto sa atong Kadiwa. And aside from the Kadiwa, katong atong hiniusa nga strategy para ma-address nato ang low buying price of corn. Sa corn for example, ang isa nga gihimo nato ani atong gilink ang atong mga corn farmers through the cooperatives or association ngadto sa mga feed millers or institutional buyers. So right now, we have existing MOA with Pilmeco. Kaning Pilmeco kanang nasa iligan nga planta feed mill sa Pilmeco. So we have instituted a MOA since 2018 pa, even before the pandemic. Kung nagpadayon na siya karon nga naa ang pandemic, nga dunay ato ang mga cooperatives na ay diha sa Bukidnon nga atong na link sa Pilmeco, no? Ang Mantibugaw
agrarian reform beneficiary cooperative in Manolo Fortich nga dunay mga 400 members o dunay mga area nga more than 500 hectares na ilang giugmad. So kana sila ang atong na-link sa Pilmico to deliver. Naa sila purchase order sa Pilmico na makadeliver sila dito at premium price. So even at the midst nga nag-ubos ang presyo sa mais sa atong mga traders, sa atong mga buyers diha sa atong locality, sila nakabaligya sa Pilmico at premium price at 15 pesos to 17 pesos depende sa quality. Then atong panahon na ang presyo is naasa agay as low as 9 pesos at the municipal level katong based sa among monitoring report na ay 9 pesos no na presyo sa mais. So lugi na gid si farmer. Kaya ato ang cost of production per kilo is 11 pesos. Kung paliton lang sa trader og 9 pesos, lugi gid ang atong mga mag-uuma. Mao na nga isa ka strategy atong gilink si farmer ngadto sa ato ang institutional buyer. And then ang gihimo nato karon during the time nga nagbaba gid ang presyo, gihangyo nato ang Pilmico nga tas-an, dakuan ang ilahang purchase order. From 200 tons, gipa-increase nato up to 500 tons pero staggered basis. So ang nahitabo, naa sila existing PO karon nga 250 tons ang atong Mantibugaw. Ug dili man ni ma-meet ni Mantibugaw nga siya lang ang ihalang mga membro. So ang gihimo ni Mantibugaw Co-op, iyang gi-adapt no ang other cooperatives in Bukidnon as far as in Kibawe, Kadingilan and Kalilangan diha. Ang uban nga mga cooperative nga naa dito na mo deliver ni MARBC or ang Mantibugaw Co-op. Kay si Mantibugaw man ang dunay agreement with Pilmico. So nahulog si Mantibugaw Co-op nga big brother. Ug ang katong other cooperatives in Bukidnon nga iyang gitabangan nahimo nga mga small brothers. So mo na siya ang atong gi-implement big brother, small brother nga strategy para gyud ma-address pud nato ang pagbaba sa presyo sa mais nga matabangan nato ang atong mga mag-uuma. Yes, sir. Daghang salamat ma'am sa klaro kaayo nga pagpasabot no sa ato ang gihimo nga strategy. Very specific kay naagyo isa ka case study sa Mantibugaw nga farmers group no. Salamat kaayo. Yes, ma'am. Once again, ma'am, salamat sa katoy muhang mga gipang mention nga strategies, ma'am. Karong buntaga, ma'am, makauban nato ang ato ang social media researcher, si Mr. Eminil Earl Edusa. He is from the College of Education. Kani nga mga pangutana, ma'am, nakalap nila sa social media. Maayong buntag dira, ma'am. Maayong buntag. Na ako gi-prepare, ma'am, na 3 questions gikan sa social media research team, ma'am. Okay. O ang sa first question, ma'am, kay natubag naman hinon ang uban. So ako na lang i-follow up question dayon, ma'am. So regarding atong sa intervention, ma'am, para sa mga farmers, ma'am, nga naapektuhan sa pagbaba sa presyo sa atong mais, sa atong humay. So ma'am, pwede ba nato na lang mahatagan og idea ang atong mga tigpaminaw, labi na ang mga farmers, ma'am, unsaon pag-access sa katong intervention na kadiwa, ma'am? Like unsa sila mo adto, kinsa ilahang istoryahon, unsa ang mga kailangan, yan, ma'am. Okay, so daghang kay salamat sa pagpangutana ni Ana no. So ang atong kadiwa market or ang kaning pag-link nato kanang gitawag nato market matching. So doon na tay isa ka division sa Department of Agriculture katong akong na-mention ganina, ang Agribusiness and Marketing Assistance Division. So sila ang ga-take charge sa atong mga farmers or producers, suppliers nga nanginahanglan og market. So sila ang mo-match sa atong mga buyers. So pwede sila moduol dito o dili pod kung layo ra gid kaayo ang regional office, pwede sila moduol sa buhatan sa city, municipal and provincial agriculture office kay naa may mga designated nga agribusiness coordinator ang atong mga local government units. So dito sila moduol kay aron di na sila nga madak-an pa nga muanhi sa Cagayan de Oro. Or they can also inquire
through email nga naa sila produkto nga available nga pwede nila mabaligya or pwede sila manawag. Naatay Facebook page, naa dito among mga hotline numbers. Pwede nila dito tan-awon kung unsa to kay di ko nako memorize ang among mga hotline numbers no. Naa sa ato ang Department of Agriculture Region 10 nga Facebook page. So pwede nila tan-awon dito og mutawag lang sila or mag-email sila or muadto sila sa buhatan sa municipal, city or provincial agriculture office. Okay, ma'am. Thank you so much, ma'am. So, magpadayon ako sa ako ang ikaduha nga pangutana, ma'am. Sa amo ang research, ma'am, adunay pag-usbong sa mga farm tourist spots dinhi sa ato ang rehiyon. How can farm tourism help agriculture in general, and how can we support these initiatives? Yeah, so one of the direction now of the Department of Agriculture is towards agritourism or farm tourism. So it's part of the direction, especially karon nga we are crafting our plans and programs for the year 2022. Right now, we have our ongoing consultation with the local government units in crafting the 2022 plans and budget. Kay humanaman ang 2021. So basically, ang unsay mabuhat or mahimo nga assistance sa Department of Agriculture in terms of farm tourism. So kanigid siya, ang tanan natong assistance magsumikad sa local government units or from the beneficiary or proponent. So we don't know what is the need of the community unless we will receive some proposals and some letter of intent from the local government units na this particular community needs such assistance. So basic nato nga requirement is the letter of intent. Kung unsa nga proyekto ang gusto nila i-avail. And then the rest of the mechanics will follow. Mga validation, evaluation, review, etc. Basta letter of intent and right there and then we will address it. Nga kung makapasar siya sa criteria, then go. Nga na siya. Okay, thank you so much, ma'am. So, nana ko sa ako ang last na pangutana, ma'am. So, ang number 3, ma'am, kay ang pag-expand sa economic opportunities in agriculture, forestry, and fisheries, ang usa sa mga target sa Philippine Development Plan. Unsa ang nahimong impact sa COVID-19 sa atong pag-accomplish ani nga target sa AFF, ma'am? Okay. So, unsay nahimo nato no during this time of pandemic. So, dako gid kaayo og impact para sa amo. So, I already mentioned in my previous statement that of all the sectors nga sa atoa nga nakakontribute sa Philippine economy, it's only the agriculture to grow and posted positive growth rate. Nga akong na-explain, even latest report of PSA na atay 0.7% nga growth rate nga nakakontribute sa ekonomiya. So mo to kong giingon nga it's a welcome news for the Department of Agriculture and we owe this to our heroes, ang atong mga farmers and fishermen nga nagpadayon gyud pagtoil in spite of the pandemic. Wala gyud ta nagundang sa atong food production. Kay kita ang mga bag-o nga heroes karon sa panahon sa pandemya. Kay kinahanglan gyud ang food security and we are guided by the statement of our president. Now we should make sure that every Filipino family's table has a food to eat or to be served. So it should be accessible and available gyud at all times. So kana siya. So karon sa panahon pud sa pandemic nalipay mi kay we were given budget to implement our COVID-19 measures for agriculture and fisheries. So nabalaan man siguro nato nga napirmahan na ni President Duterte no mi atong miaging mga bulan ang atong bayanihan 2 nga budget kaning to heal as one act. So part of that 24 billion nga bayanihan 2, the Department of Agriculture got a share out of the 24 billion nga total budget of the DA sa whole Philippines. The Department of Agriculture Northern Mindanao o kita sa Region 10 nakakuha og share nga about 630 million
to implement the different programs, projects, and activities that would result or that would answer to our COVID-19 nga measures. So unsa man ni siya? So this pertains to our rice resiliency project. So dako gyud ang atong support for the rice program or rice production kay tungod manggod kita tanan gakaon og bugas. And then staple food ang rice, and it is isa siya ka industriya nga dapat gyud suportahan nato. O na sa Bayanihan 2, gitagaan og budget ang rice project, kaning rice resiliency project nga about 236 million para sa pagpamalit sa hybrid seeds and fertilizers nga atong ipanghatag nga libre sa tanan nga mga rice farmers in Northern Mindanao. Especially sa Bukidnon nga number 1 ta nga producer sa rice. So libre na siya nga ihatag sa Department of Agriculture. Hybrid seeds o fertilizer subsidy. So for every hectare nga itanom ni farmer nga hybrid seeds nga ihatag nato, tagaan po siya og fertilizer, inorganic fertilizer nga 3 bags per hectare. So far, ang atong naasistihan ani nga farmers, niabot na og mga 49,000 all over Region 10. More than 49,000 rice farmers nga natagaan natog assistance for the seed subsidy sa rice hybrid o sa inbred seeds. O kini naglangkob sa about mga 88% of the total population of the rice farmers in Northern Mindanao. Ang remaining 12% nga wala nahatagi sa seeds nga gi-subsidize sa DA, katong remaining 12%, mautos sila ang mga rice farmers nga nag-opt or nagpili nga ang ilang itanom katong ilang mga saved seeds or katong ilang kaugalingon nga varieties nga gitanom gyud. Dili sila mo adapt sa mga hybrid o sa inbred. So pero in terms of fertilizer subsidy, katong mga klase sa farmers nga ang ilarang similya gihapon ilang gitanom, gihatagan gihapon nato sa fertilizer subsidy nga 2 bags per hectare. So ingon ana ang atong support for the rice program under the Bayanihan 2. Naapagihapon tay farm to market road, naagyapon para sa high value crops, naagyapon para sa atong market assistance, no? Implementation nga para sa pag-establish o mga trading centers or cold storage facilities para sa atong mga fruits and vegetables, no? And then naatay mga paghatag ang Central Mindanao University in Mustuan. Sila ang atong partner sa pag-implement sa atong programa under Bayanihan 2 sa pag-propagate or sa pag-mass produce sa vegetable seeds and fruit tree seedlings nga atong ipang-apod-apod nga libre sa atong mga mag-uuma nga gusto mo tanom, no? So ang atong CMU ang atong partner niini. Naapod dito part sa atong Bayanihan 2 ang pag-establish sa feedlot cattle fattening sa Region 10 and also for the multiplier farm for goat and also for the multiplier farm for free-range chicken. So daghan kaayo ang component mo nang giabot og 630 million nga budget para sa Bayanihan 2 aron atong ma-address ang atong mga problema nga giatubang karon tungod sa pandemya. Okay, thank you. Dugang na siya, on top na siya sa ato ang regular programs and projects na gi-implement sa Department of Agriculture. Okay, thank you so much, ma'am. Thank you kay na-answer na gid ang kanang mga pangutana sa social media, natabangan sila kung unsaon pag-access di ay ni ng mga intervention. So karon ma'am, dili na ko magdugay, ako nang ibalik sa ato ang host na si Sir Chasur ang floor. Thank you so much, ma'am. You're welcome. Thank you so much, Sir Earl. And thank you so much for that, ma'am, no. At least karon nahayagan na no ang atong mga pangutana. Ma'am, na-mention mo kaganina, ma'am, during sa inyong conversation ni Sir Earl, ma'am, nga naagi permanente food sa table sa atong mga citizens, ma'am. And isa sa mga intervention nga gihatag sa atong gobyerno to alleviate the impact of COVID-19, especially in terms of food security, kay ang ahon lahat, pagkaing sapat
o ALPAS kontra COVID-19 program. Kumusta so far ang implementation sa ALPAS program, ma'am? And kumusta po ang iyang implementation din sa Bukidnon? Okay, so thank you for that question. So in terms of our implementation sa ALPAS COVID-19 kontra COVID-19, so ato na siyang gi-implement nga strategy in order to address the food security or resiliency sa ato ang panahon sa pandemic. So in terms of our ALPAS kontra COVID-19, we implemented the 4Ps of the Department of Agriculture. So unsa man ning 4Ps? Mao ni siya dili lang sa DSWD ang 4Ps, also the department is implementing the 4Ps, no? Plant, plant, plant program. So unsa may ato ang mga nahimo aning ato ang plant, plant, plant program of the Department of Agriculture. So as of this time, we were able to distribute, no, libre nga pagpanghatag sa mga similya sa vegetable seeds, assorted vegetable seeds. So one client will receive assorted na siya like pinakbet, sinigang or chapsoy nga packet of vegetables, and we were able to distribute up to this time of about 40,117 packets of assorted vegetables. So that's for the vegetables, and for the corn seeds nga atong na panghatag, and this is open pollinated variety and hybrid. We already provided to our clientele, to our farmers, through our local government units and other stakeholders, ng mga non-government organization, of about 10,642 bags. And we also provided sweet corn varieties of about 1,033 kilos. And we also distributed organic fertilizers of about 2,500 bags. And itik pinas nga distribution is 1,390 bags. We also distributed free-range chicken, sheep, and automated incubators to our local government units and to our farmers cooperative and association. Agig suporta sa ilahang free-range chicken and itik pinas production. So for the rice sector, dako na ang atong nahatag nga mga intervention sa plant program. Nanatay nahatag nga mga similya sa palay, no, nga about 11,598 bags. And then for this composed of hybrid and inbred seeds. So this is being administered by the Department of Agriculture. But those inbred seeds nga naa sa RCEF nga gi-implementar sa ato ang field rice, nakapanghatag na pod ang atong field rice of about 80,526 bags. Mao to ganina akong na-mention nga ang atong natabangan niini nga mga mag-uuma sa palay niabot na about almost 50,000 in terms of the seed subsidy. So that is under our plant program. And we also distributed mushroom fruiting bags, no, nga gi-produce sa atong mga research stations diha sa NMAC LRC sa Bukidnon, diha sa RCUD in Damkagan, and also the RCHD nga center diri sa Claveria, Misamis Oriental. So we were able to distribute about 21,730 bags of mushroom fruiting bags. And for the sweet potato cuttings, a total of 328,900 pieces were already distributed. And also other forage, grasses, planting materials na ato pong ipang-apod-apod sa atong mga livestock raisers, no, in Northern Mindanao. So daghan na gyud ang atong nahatag sa ani nga plant program. And aside from the plant program, we also implemented katong mga cash assistance nato sa atong mga farmers affected by the rice tarification law ug sa pagbaba sa presyo, and also during this time of pandemic, naatay mga cash assistance program and easy access nga mga loans, no, or financial assistance nga gipahigayon pod sa ato ang mga conduit nga mga banks, ato mga government financing institution. Kay dili man gyud si DA ang nag-administer sa mga financial loan assistance. It is under the banks
like the Land Bank of the Philippines and the Development Bank of the Philippines, and also our conduit nga mga banks like mga rural banks and cooperatives. So sila ang ato ang nahimong partners. So ang pundo didto gipaagi ani nga mga partner nato nga mga conduit banks ug sila ang nagpahigayon sa loaning program nga sayon ra kaayo i-access sa atong mga individual farmers o sa atong mga farmers cooperative and association nga gusto mo avail without interest ang atong loan, with only one-time payment of the service charge nga 3% and payable up to 10 years. So ingon ana kaluag ang gihimo nga financial loan assistance sa atong gobyerno karong panahon na aron matabangan ang atong mga mag-uuma. Ug daghan na ang naka-avail ni ini, no? So pwede na ako i-enumerate kung unsa nakadaghan ang naka-avail sa atong financial assistance. Yes, ma'am. Sure, ma'am. Para pod mahibal-an sa kadaghanan. So for the Rice Farmer Financial Assistance or RFFA, naatay total beneficiaries nga nahatagan of about 15,240 ug nikabat na sa 76,200,000 ang atong financial assistance at 5,000 per farmer. And then ang financial subsidy for rice farmers nag-cover po siya sa total beneficiary of 9,279 with a total amount of 46,395,000 at 5,000 per farmer gihapon. So sa atong expanded survival and recovery assistance program or SureAid, ang atong beneficiaries ani nga nahatagan niabot na pod og 4,155 ug ang total exposure nato is about 62,325,000. Sa atong expanded SureAid for COVID-19, ang atong total beneficiaries is about 2,198 farmers and fisherfolk na individuals and then 8 MSEs nga niabot na pod og 89,175,000 pesos. Ang atong production loan easy access naatay total beneficiaries nga 4,122 ug ang atong total exposure ani is about 148,976,400. For the survival and recovery assistance, the total beneficiaries is 50 at 250,000 pesos. And for the capital loan easy access or CLIA, ang total beneficiary nato is one association with a total loan grant of 5 million pesos. Sa atong agri-negosyo or anyo, ang atong beneficiaries po nga nahatagan ani is 44 ug naanatay 11,875,000 pesos nga na-release sa atong mga beneficiaries. So ang pag-release ani dili si Department of Agriculture nga direct kung dili gipaagi sa atong mga government financing institution sama sa Land Bank of the Philippines and Development Bank of the Philippines o sa atong mga conduit banks nga mga rural banks and cooperative. So mao na siya ang atong ginahimo nga initiative karong panahon na sa panahon sa pandemic katong alpas kontra COVID-19, no? O kadto po yung Kadiwa, part to siya sa atong initiative. Ang atong Kadiwa Express. Nga na-mention na nako kanina. Yes, ma'am. Thank you so much for that, ma'am. Sir Waltz? Yes. Final question. Yes, final question lang yun, ma'am. Doon na pa ba'y, daghan naman ito nga na-mention ng mga initiatives, no? Pero doon na pa ba'y mga umaabot pa nga mga i-implement ng mga innovations sa DA aron nga mas mahimong resilient pag ang atong agriculture sector, no? Napabay ka ng marag plano or kanang in the drawing board nga mga initiatives gikan sa DA, ma'am? Yeah, okay. So kita mauto ganina ako na mention no nga we are guided with our policy framework nga food security and resilient Philippines with prosperous farmers and fisherfolk. So diha ang atong direction paingon. So unsa pa may other initiative nga himuon nato para mahimo gyud nga food secure, mahimo nga resilient ang Pilipinas and doon na tay mga prosperous farmers and fisherfolk. So aside atong akong gipang mention nga mga programa o mga proyekto nga ato nang gi-implement,
nag-implement po ta sa atong gitawag og RCEF or Rice Competitiveness Enhancement Fund. Kini siya isa ka programa nato po nga dunay 10 billion a year nga budget og mo run through for 6 years, no? So 10 billion a year. Ang 10 billion is intended 5 billion for the farm mechanization. So para mahatagan nato og suporta, grant ni siya ha, nga mga grant ginitanan, walay counterpart, walay equity ang atong beneficiaries, ang atong cooperative, ang atong mga farmers. Ang 5 billion para sa pagpanghatag sa atong mga production and post-harvest facilities and equipment, no? Aron gyud nga mas efficient ang atong pagpanguma gikan sa production paingon sa harvesting and post-harvest operation. So another 3 billion is intended for the procurement of seeds, palay seeds para atong ipanghatag sa atong mga mag-uuma. And then another katong 2 billion kay 8 billion, another 1 billion for the trainings, and another 1 billion for the loan assistance or mga financial assistance para sa atong mga mag-uuma. So kana siya ang other programs nga atong i-implement para mahimo pagyud ta nga mas food secure o mas resilient sa dinhi sa Pilipinas aron nga makabot ginato ang ato ang goal, no? Thank you, ma'am. Yes, ma'am. Thank you, ma'am. Ma'am, for those farmers na to, ma'am, and fisher folk, ma'am, nga gusto mo avail sa atong assistance program, ma'am, asa sila pwede mo contact sa ato, ma'am? Okay. For queries and more information, ma'am. Yeah. So ang pinakasayon gid nga buhaton sa atong mga farmers and fisher folk nga mangayo og assistance sa Department of Agriculture ug ang sa fisher folk pwede na nila i-direct sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Kay si BFAR mao man gud ang nagpahigayon sa atong mga fishery programs and projects. Although attached agency siya sa DA. So ang buhaton lang gyud nila ang pag-adto sa buhatan sa agriculture office, no, sa munisipyo, sa syudad or sa probinsya para mahatagan sila og assistance. Or pwede pod nga mo direct sila og adto sa atong opisina na atay gibutang para gyud nga masayon ra gyud nato pagpahigayon sa atong pag-implement sa mga programa, natay gipahigayon or gi-establish nga Provincial Operations Center sa matag probinsya. So sa 5 ka probinsya sa Region 10, natay gitawag og POC. So dunay staff gyud nato nga naa sa POC headed by the POC Center Chief nga sila ang ato ang direct contact sa regional office. Nahulog sila nga representative of the regional office in the different provinces of the region. So pwede pud sila kung doon ra pud sila aning mga POC nato, like for example in Bukidnon, ang atong POC office naa sa Malaybalay, doon ra pud sa Provincial Agriculture Office, so within the compound. Ang ato pong POC sa Misamis Oriental and Camiguin, naa po dinhi sa Cagayan de Oro. Ang ato ang POC sa Lanao del Norte naa sa Tubod. Ang atong POC sa Misamis Occidental naa sa Oroquieta. So silingan ra pud ni sila sa mga provincial agriculture offices nato in the different provinces. So pwede sila mo tunol sa ilang mga request ngadto sa atong mga POC or sa atong provincial agriculture office or sa municipal and city agriculture office para gyud nga mapadangat dayon dinhi sa atoa. Or pwede ilang i-email sa ato dili na necessary nga naa ilang presensya nga face to face sila mo ani sa regional office para mangayo og assistance. Pwede lang ilang i-email ang ilahang request. Importante lang nga ma-endorse gyud sa local government unit. Kay ang tanan manggod nga ato pong programa karon, ato yung siguro nga nuna gyud kalabutan ang atong local government units kung asa na belong si farmer na nangayo og assistance. So dapat dunay endorsement from the local government units. Yes, ma'am. Ma'am, I know, ma'am, nga among ato ang kasabutan nato, ma'am, taman lagi ta 11, ma'am, but we have one question from our viewer, ma'am. If i-allow nimo, ma'am, pwede ba nako siya ipangutana sa ma'am? Okay ra, sir. This question is from Miss Crizel Anchetaga.
Good morning, ma'am. May program din po ba for the increase of the buying and selling for crops like corn and rice? Okay. So as I've mentioned ganina, nga ang atong gihimo nga initiative para matabangan nato ang buying price, no? Ang for rice, in place man gud ang rice kay doon na magoy support price ang atong NFA nga 19 pesos per kilo sa palay. So in terms of the support price sa rice, naa sa NFA. But pag-implement sa rice tarification law, sa una magod, rice and corn ang gi-handle sa NFA. But with the implementation of the rice tarification law, all other laws nga inconsistent with RTL, na-repeal na siya. So ang mandate karon sa NFA is only for the buffer stocking of rice. So doon na sila support price nga 19 pesos per kilo. Mauna nga ang ato pong mga local government units, makita nato for example in Bukidnon in particular, ang presyo sa pagpamalit sa palay ubos kaysa buying price ni NFA nga 19 pesos. Mauna nga amo pong gaiahaga aghaton ang atong mga rice farmers nga kung pwede maka-access sila sa NFA aron dito sila maka-deliver. Kay 19 pesos ang presyo, no? And then for corn, akong na-mention ganina, wala namang good ang function sa NFA ang corn karon. So ang gihimo lang nato sa corn program or sa corn industry para matabangan nato ang atong mga corn farmers, mao to akong na-mention ganina nga ato silang gilink with the institutional buyers or sa atong feed millers para makabaligya sila sa premium price nga mas dako compared to the traders. So kana ang atong gibuhat. And then also dunay initiative pod ang atong private sector nga mga proposition nga matabangan ang atong mga mag-uuma aron nga dili sila maapektuhan kaayo kung mubaba ang presyo. Mao na nga naay mga proposal pod nga atong gipadangat atong nasabit sa atong mga private sector nga grupo, gipadangat nato sa central office kay kinahanglan man sa tuog review and evaluation sa ilang mga proposals kay in terms man to sa mga pamalaod nagot na ay mga legal basis, no? Gikinahanglan ang legal backbone. So it's already forwarded to central office for proper action for review. And at our level sa regional level, naapoy gihimo nga ad hoc committee ang atong RDC, ang RDC 10 through NEDA nga mao'y secretariat aron ma-review pod ang katong mga proposition and we can come up with recommendations sa atong mga policy makers o sa atong mga lawmakers, legislators. Yes, ma'am. Thank you so much. Isa pa gyud sir, isa pa gyud, hindi na ko manimtan. So during our consultation sa mga stakeholders in Bukidnon, katong naa si Kong Manuel Zubiri, iya pong gipadayag atong panahona nga part sa iyahang initiative nga gihimo sa Congress karon, naa siya gipasa nga bill. Unsa man ni siya nga bill? Ang kani nga bill pag-establish og grain center, district grain center. Kay isa ka problema manggod sa atong mga mag-uuma karon ang post-harvest facilities nga wala gyud kabutangan. Mauna nga mapugos sila baligya sa ilang produkto tungod kay wala sila'y kabutangan nga storage facilities. Mauna nga gipropose ni Kong Manuel sa Kongreso katong yang bill nga establishment of district grain center all over the Philippines sa katong mga major corn growing areas para matabangan gyud ang atong mga corn farmers, especially during sa pag-decline sa presyo. Yes, ma'am. Thank you so much for that, ma'am. Wa na kita igong panahon, ma'am, no? Lagi, sobra na gyud 1 hour. Sobra na lagi gid kayo 1 hour, ma'am. Ma'am, very very short lang gid, ma'am, nga parting message, ma'am, sa ato ang mga viewers and listeners karong buntaga, ma'am. Very short lang gid, ma'am. Okay, so in behalf of our Regional Executive Director, Director Carlene, Collado, and the whole of the DA Region 10 or Northern Mindanao, kami nagpasalamat sa BSU nga gi-invite mi ninyo and also amo pong aghaton ang atong mga mag-uuma o mangingisda nga moduol lang gyud sa buhatan sa ilang local government units o sa ato ang POC nga naa diha sa tag sa probinsya para mahatagan sila assistance in case doon na sila gusto nga ipadangat sa Department of Agriculture.
ug kita sa DA gapadayon gyud og implement og mga programs and projects para mahimo ta nga food secure and resilient Philippines with prosperous farmers and fisher folk. Tungod sa atong sekretaryo karon, pasalamat ta ka Secretary William D. Dar nga tungod sa iyang programa pod katong 8 paradigms nga mo'y atong sumbanan sa pag-implement sa atong mga programs and projects, nakita nato nga dunay positive effect tungod sa growth in the agriculture and fisheries sector even amidst the pandemic. So daghan kayong salamat o maayong Pasko sa atong tanan. Labi na sa taga-Bukidnon. Merry Christmas, ma'am. God bless you, Merry ma'am. Christmas. Yes, partner, no? Partner, time check, it's already 11:07 a.m. and ang katong recap lang sa katong na storyahan ni Ma'am Carlota, ato na siyang igahin para next week, partner. So salamat sa inyong pag-click and share sa atong episode karon. Ayaw kalimot sa pag-click sa link sa atong evaluation ni ini nga programa na makita sa mga live stream ni ini nga episode. Partner, maguna-una kong panamilit, partner. Sa ngalan sa among lead extensionist o ang among program leader, no less than the University President, Dr. Oscar B. Cabanyeles. Sa among project leader, ang Vice President for Research, Extension, and International Affairs din sa Bukidnon State University, Dr. Joy Molina Mirasol. Kauban silang Dr. Jimalin Paulican, Extension Director, Ma'am Joanne Vivian Belderol, Jose Benita Ayan Nicosha, Mr. Earl Idulsa, Dr. Marlon Frias, Glaze Joy ug mga staff sa OV Perea. Ako si Chasur Leo Vanontolan. Salamat sa inyong pagiguban kanamo niining ika-17 ka nga episode sa pag-ambitay daw ag kaulian sa ngalan na lamang sa katibuk ang puwersa, no? Sa sibihanang DXBU 104.5 FM uban ang atong station director engineer Chuhenes Gayon, sa technical department kauban si Sir Gabriel Diwalay and Mark Ayan Mokara, ug usab kang Mami Efreli Quadra, atong documenter si Ma'am Joanna Rutsario ang atong social manager si Ma'am Joanna Rutsario Paloma ug ang atong documenter si Andre Cabigas. Kauban si Josur Leo Van Ontolan, ako si Walter Balanes. Salamat sa inyong pagpaminaw. Hangtod sa sunod Miyerkules, alas 9 ang takna sa buntag, diri lamang sa programang Pagambitay Daw Ag Kaulian Share to Heal, a radio-based social innovation project of Bukidnon State University. Keep safe, everyone. Bye-bye. God bless everyone. Merry Christmas. Pag-ambitay daw ag kaulian, Share to Heal, Bukidnon State University Social Innovation kontra COVID-19. Kini nga programa nagasiguro sa paghatag o pagsabot sa publiko mahitungod sa mga sumbanan, hagit ug oportunidad dinha sa gitaw